So what's up mga idol no, wala din may content ron na bahins no. So sabay man ko sa kong barkada og cater, sabay ko ana kay at least na napoy ka nang kam na ginagmay ba. So mo din ako mga kauban nino si Kadong. Magkagwapok alot ni mo ay. Nag prepare mi ani sa mambupe no. Amo din na si Kadong. Og mapo din ni si Alan no. Nagpa-design pud siya sa iyang kwan. Pagwapo po niyang bupe. 100 facts amo ang i-serve bro no. Wala man gud minangutana. Kami ka bukwitter. So mo din yung mga koor. So shoutout ko nyo dam, dili basta-basta na nyo ang trabaho no, koor. So diri na part, marang action ko kasuya ni. So kanos apa mo kung makatry og gingani oy. 3, 2, 1, mabuhay! Ang bagong kasal naman guys! So nice. So tama na jud din taon ko sa tan-aw. So diri ka nangaon na akani. Parag dool-dool ni ganahan kay kuani kay kaon na. So pag humanlag pangaon na kami na poy nangaon. So mo din ako mga kauban day. Tuluro mi ani na waiter no. So mo na si madam. Isuda ning sigira tag atin og kasal oy. Pero kita pagikasal. Asa naman to siya oy. Oy, asa naman ka? Galaw-galaw pud. Baka naman. So mo din ang mga kauban day no. So kay nahuman naman sila pangaon, nahuman na pud mig-serve. Pag taud-taud ani manguli na pud mi og daghang salamat sa inyo tanan.